guys, good morning. This is Hangal Girl. Welcome back to my channel. So today's video ay pupunta ako sa syudad dahil yung auntie namin, shout out kay Auntie Conchita Costra sa Australia dahil nagpapasalamat po kami talaga sa kanya. Thank you kayo, auntie, sa imo ang grasya nga gihatag ni mama ug ni papa. Apil na ang among tibuok pamilya. Salamat kayo, auntie, kay ipadala nimo si mama og financial na dako-dako ra ba pod para la makatabang sa iya. So ang ingon ni auntie na mupalitan si mama og mga sinina, sapatos og mga panty. Mao adto ko karon sa syudad, dili na lang nako, wala na kuyog si mama nako, auntie, kay nag-ulan-ulan man. Dayon giubo pud siya gabi So naggasukod na lang ko daan sa iyang tiil para masukdan didto para mo palit kog sapatos. Nana siya sukod. Salamat kayo, Auntie Conchita. Ug salamat pod ni Auntie Teresita kay siya moy ni pahibalo nako na kontakon si Auntie Conchita kay nangumusta siya ni mama. Nagpasalamat kayo dako si mama nga nagastoryaan na jud sila ni Auntie Conchita. Og nagpasalamat jud gihapon siya maayo kay kanan na ang gitagan siya present ni Auntie Conchita. Og lipay kayo ang mga tigulang. Salamat kayo, Auntie Conchita, sa grasya mong gihatag kanamo. Og karon akong i-document ang pag-adto nako sa syudad para pamalit sa mga gipang ingon ni auntie para kay mama. Samahan nyo ako, guys. I-vlog ko na lang to para at least may handumanan sa mga gipapadala ni auntie, ni mama ug ni papa. So si papa na lang mo'y akong kuyugon sa syudad kay maura may kusog-kusog mulakaw. Si papa si mama di man kaayo mulakaw, good maglisod man sa motor, auntie, kay duko siya kalakaw, malipong-lipong na siya, tigulang na kaayo. So kami na lang duha sa akong papa maadto sa syudad og mamalit sa ilang giingon ni auntie. Og always, auntie, salamat jud kay Auntie Conchita Costra og ni coach from Australia sa grasya imong gihatag sa among pamilya. So samahan niyo ako, guys. Let's go to the city. So guys, si Tuting amang kating. Amang ka. Tay mga to na sa syudad. Gadala siya sa iyang radyo, guys. So guys, motor among sakyan, guys, motor. So namin sa sapatosan, guys. Ang hilit namin sa sapatos. Sagayno.
DJ Jonel Sagayno Remix. Salamat sis, daghang salamat. Saan ako pasalamat nimo kadaghan. Marami mang daghang magkain pinalit ni ikan sa imong kwarta. Wow. Daghang salamat sis. Na t-shirt. Na t-shirt nito tingi palit ni Mary Jane. Diri mo ang sinina. Wow, di akong saya sis. Daghang kaing salamat sis. Tagaan jud ko nimo para pang grocery. Na i-partner ana. Ito. Isuot sa la. One eternity later. So guys, nag-ilis silang papa sa ilang mga bagong pinalit. Ipakita na ko ninyo ang ganang bagong pinalit nga si Nina. Guys, thanks ding. Welcome my father dear. Sige. Salamat sis sa bago kong isuot. Blouse, sayal, panty. Bra. Sinilas, sandal. Look kay mo sa Nina. Stick on my side even when the world is giving in. Oh no, I need somebody who can love me and my world. Makita ko ba nga nagaman ako eh? O ano, ara? No. Change outfit sila, nag-change outfit. Char. Why mo kwano kalulog? Why mo kwano? Welcome Enzo. So, ayun guys. Wait. Naklaro ang mga hinalay. So, ayun guys. Pinakita ko na sa inyo ang
ano ba, yung vlogs ko nga pumunta kami at bumili kami sa mga lahat na mga damit ni na Papa and Mamas dahil binigay ni Auntie Conchita. So, very, very thankful po kami kay Auntie Conchita Kustraf na nasa Australia at kay Coach, yung anak niya, dahil binigyan sila ni Mama ng present, a cash gift para pambili sa mga damit nina at mga pagkain at iba pa. So, thank you kayo, Auntie. Salamat talaga. Dahil, pag, ano ba? Wala na ko laing kastorya. Basta, thank you, Auntie. O, natatawa ako sa mga pa-pictorial nila, Papa. O, ni Mama, bura sila mga teenagers. So, that's all. Thank you, Auntie Conchita Costa. God bless you. More blessings to come. Dahil napakabait mo. Dahil butan kay ka, Auntie. Salamat kay sa pagwajud ka nakalimot ni Mama. Kung sa inyong mga kaagi sa una. Salamat kayo, Auntie. Og sa tibok, gikan sa tibok na mong pamilya. Thank you, Auntie. Og tagaan pa ka sa Ginoo. Og kapis kay sa panglawas. Og hataas pa nga kinaboy. Og more blessings. Amping kanunay. See you soon. Love you. Pasensya na kayo sa vlogs ko dahil kahit ano na lang. So, thank you guys for watching. Please subscribe my channel Hangager and click the notification bell para updated sa lahat ng kahangalan or kahit ano dito sa aming bukid. So, see you guys. Take care. Mwah! 君の虜になってしまえばきっと